Nindot kayo ang saad sa Ginoo nga gipadayag pinaagi ni propeta Isaías dinhi sa atong unang pagbasa. Mingon diri, "Ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan." Nya mao din iyang saad. "Kung tumano ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba, ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat." Tuo mo ani? Nituo mo aning sa ara? Kung sundon kuno nato ang mga sugo sa Ginoo, mubaha ang atong kalipay, murag suba, kadako anang bulog sa suba. Unya ang atong pagkamatarong ba, kanang atong pagka-jusnon, mura kunog balod. Pertis ang daghanang bawod sa dagat, di mapupos. Sige lang ginag-ana ang bawod. Nya, kumusta man mo ron? Ang inyong kalipay, nagbaha? O ang inyong luha ba'y nagbaha? Karon ra ba daghan kay luha gabaha, dili ang kalipay. Kumusta mang inyong pagkamatarong? Murag balod o ang inyo baka noong pagkabangis murag balod nga muhapak ngadto sa baybayon, mga bungkag ang tanan kay manghasi na, manghapak na, siging panghasi, siging maoy. Di ka na mo'y nahitabo. Una nga si Jesus misaway sa mga tao sa iyang panahon. Ingon siya, murag yun mo mga bata nga kanang nagyampungad sa merkado. Kita mo na mga bata nga na sa merkado? Di ba na mga yate, mga inana ba? Sus, imat kay mga naong. Di yun magkahiusa kay lain-lain man silang tumong. Lain-lain. Mauna na gitawag o kana bang sa atong tubag bitaw sa Salmo, unsa tay atong tubag ato? Ang nagasunod sa magid mo iayo malimot lang dayon. Aka na, naray. Ang nagasunod kanimo Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang nagsunod sa Ginoo. Di ba niigo sad sa gisaad sa Ginoo, kung sundo ninyo ang akong mga sugo. Yang anong nagkagubot man ta karon, nganong bisan sa pamilya, bisan gani sa bana o sa asawa, nga nagsinaaray gina silag maayo, naghigugmaay gina silag maayo, nagginaksanay gina silag maayo. Ibog ra ba kay may anak, no? Nganong mag-away mangyapon, nganong nagkagubot man, nga purti man ta na nilang ginaksanay. Ngano man? Kay nagsunod man sila sa ilang kaugalingong gusto, wa man magsunod sa gusto sa Ginoo. Kana mo'y dakong problema. Musunod ganitas atong gusto, nya mauna lang ginay atong tumanon, para ko na nang ingnon ka, dili pwede ang mga bata pasudlon simbahan. Nya magtuban jud ka sa imong gusto. Dili pwede mga tiguang pasudlo simbahan. Magtuman Diyos gusto. Aka na, magkagubot kita na. Labi nagma-COVID na ta, ama na, masiradaan kining simbahan. Malakdown kita. Kay nagtuman mas gusto. Di ba, sakto? Anyawa mo ron magtumas gusto. Buangon, dagko. So, mo na. Kung ang asawa magtuman na siyang gusto, di na siya musunod siyang sugos Ginoo nga higugmaa og sunda ang imong bana sa tanang higayon, magsige na siya diktar siyang bana, mura na siya inahan, kana patay gyud ka dihang asawaha ka. Ang bana sad di na sad mosunod sa Ginoo nga nag-ingon, ihatag gyud ang imong kaugalingon ngadto sa imong asawa, iyasang bahinan og ginagmay ang silingan, kana patay gyud ka dihang banaha ka. Ingkay tagsara man gusto ka adlaw padergon, hindi
Unom di masasawa, usar man to kaadlaw dito sa kabit. Patay gyud ka diha. Kay ang sugos Ginoo, bana higugmaa ang imong asawa ug pagpakamatay para sa imong asawa. Nangana, pakamatay ka. Nagibuhat nis mga bana. Ginisanong na magibana unta, pero amo kamo mga bana diya naminaw mo ani nga turong misa la sanong-sanong lang sad mo diya or mangutkot ba mo so di na himo ana basta mosupak na tas Ginoo. Ako pare giingnan ko sa Ginoo nga pader ayaw gyud nagtiguma ang kolekta ha, ipahatag gina kinahanglang magpuyo jud kas kakabos nya moingon jud ko nga Lord para sa nis akong kaayuhan kay unsa may akong future ana. Patay gining akong pagkapari. Punayan lang kong libak sa mga sakristan sa tunay bidaan ng kolekta. Siya wag kita bahini natapos na lang tuig wag kita tagay. Mga magyaw-yaw ni mga sakristan. Ni kusog ayaw mo paniid. Sigundahan din as mga choir sa sus sige tag singal din sige patag practice wag kita bahining father. Ang katapusan mo libak ang mga kolektora sa kadaghan ato atong nakolekta kadaghan ato nyawa kita tagay. Ay nganong mangayo masad mo nga wa man mo sugo as Ginoong pangayo. Ang sugos Ginoo alagad man mo. Kamo sad no inyo sad ming binuangan. Oy pulos tanay mga sugos Ginoo no. Ato na lang nang hinumduman. Nya ato nang tumanon. Tanawan ng mga kinabuhi sa Ginoo Dios nung mga tao. Magbaha ginang ilang kalipay, manakod gud sa silingan. Manakod sa silingan ang ilang kalipay. Manakod pagani lahos pangadtos dili mga silingan ang ilang kalipay. Basta Dios nun. Kana mga tao magsigig simba, nya mingon ako Dios nun jud kay ko, nobina pay imo tag sa kadangaw ang tumpi. Sa nobina nya inig humas misa dugay kay mogawa simbahan kay pangadjion gyud to tanan. Ang pari nang hingiki na didto humanag pamahaw siya dito galuhod lang yapon nya mao nay Dios nun. Tingali pero mailhana kung Dios nun siya nga naman ang iyang kalipay magbaha moabot sa silingan sumagod ang tubig kun mubaha ng tubig mangabot man gina sa silingan ana. Sa inyo rong silingan, unsa may nagbaha? Kalipay o tubig? Basig ang inyong silingan, gisanapan as tubig, gikural ninyo ang agianan sa kanal. Ang inyong silingan, tagatuhod ng tubig. Ya kamo dito, may kayo mo dito lingkod-lingkod, kaya wa mo sudlis tubig. Tungod di ay, kay ang kanal gikan dito, inyo din gialihan. Nya tuan na mo agis inyong silingan. Nya, nagbaha pa tong ilang kalipay. Na, tubag mo diya. Wa mo baha oy ang ilay nung bagolbol sige ba sige panunglo nimo gakoral ka da sige hanggang tunglo say mo ipiktor ba na sa may ratag makubid mo ipiktor ba na usahay. Kay matud pa ni Kristo ang tingog sa mga nag-antos og mga kabos ako og yung patalimugan. Dunggon gyud Ginoo ang mga kabos nya ikaw dia dato-dato ka nya imong koralo na agianas tubig. So ang tunglo sa mga kabos dot gyud na nimo mo na maglisod kag tug kasagaran ana mga dato nga nindot kay balay nya mga bati kay batasan nagsunod ra gyud sa ilang gusto maglisod nagkatog lisod kay sila katog. Nagotoy ni istorya nako ningon siya pader. Ni mata na lang ko, wapa jud ko katog. Sinan ka ng pagkasultiha. Perti nagyud kuno niya pag-antos kay mumata na lang kuno siya, wapa siya katog. Nabitay ni message nako di ba nagwali ako atong niaging adlaw no ningon ko nga kanang ilhanan ani mga santos nga mga tao dali kay makatog inighigda 5 minutos pa lang tug na hagok na kagot pa ana yan na ini-message nako, Father, imog yung gi-affirm ang akong kaugalingon. Santos gede ko, Father, nako nga naman, siya nga, higda nako, Father, why 3 minutos, tuog nako, congratulations. Siya, pero kini akong bana, Father, sus, magsigi, lagi yung cellphone, cellphone, bango naman, gawas naman, ako ay kumpiyansa, doon na nanay, gikabuangan.
Mao na nang di katog. Nananay kabuangan ari na sila sa kadlawon magsige communicate. Mao na kanito mga batanon nga mga buangon. Abutag kadlawon, abutag alas 4 sa kadlawon. Kay anha man na sila diha magsigig kinuanay kay mga buangon man kay ari ka adlaw makitaan man ari kadlawon. Unang di nakatog. So naga nang mumata na lang ka, wa pa juga katog. Diya sa tuyusan ingon sa nako, ako pa der balik ko. Nako ngano man. Ingon din siya nga, wa pa gani ko kahigda tug na. Alain sa tong iya, patay sa tong iya. Pero ang Ginoo naghatag na tog saad. O kining iyang saad, iya ginang tumanon. Sundon lang nato iyang sugo. Gitagaan tala mog sampol ha. Kanang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Baha ginang kalipay nimo ana. Testingyo. Kay ang nakahasol ron nimo kanamang pagbayad anang imong bayronos buhis. Kanang bayrono nimos kuryente. Kanang imong pagsiging protektar anang imong mga gamit dias balay nga mga mahalon kaayo. Nagbutang na lang kag mga CCTV, kural pa nimo tag-as ka istanan. Nya sige jud kag monitor kanang imong gipamalit nga mga alahas, mao nay nakahasol nimo ron. Unsaon nimo pagprotektar basig sakos kawatan. Nga usahay wa na kay salig sa imong bana, labi na imong bana sugarol ikadi ba kan ikawato ning ako magsige na kag panago dito sa imong alahas. Hasta imong mga anak wa na kay salig. Tungod anang imong bahandi, mao nay nakahasol nimo, maglisod na kag tog. Kanang sige nimong pangandoy nga akong ginansya mo, grabe pagyod mo dako, pagyod mo dako. Kanang magsigig target pilay akong ginansyahon arong tuiga, pilay target nato karon nga ma-sale nato karong tuiga, mao nay nakapabugat nimo. Wa ka kahibaw ana. Nya moingon ka nga mao nay makalipay nimo kun mahit na nimo imong target. Istoryahe. Tanaway, nigabot anang imong target, mahit na nimo. Musamot na sad kabugat kay unsaon pag-maintain. Kapoy, di ba? Hala, ibaligya ang tanan. Di ba? Wa na kay kaon. Ya, kay wa na makay kaon, mag-nervous, breakdown ka. Magsigi na lang kag katawa. Wa pa kay sinina, maglakaw-lakaw. Di nagabaha ng imong katawa, di ba? Pero buang na ka. Pero mas maayo pang mga buang kay way sala kaysa niining mga buotan nga nanimba ug nagwali nga nalukop sa sala. Manindog na ta.